981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. May hapon sa tanan mga tigpaminaw niya itong programa ang Sangka sa Katarungan atong oras alauna 10 sa kahaponon no sa laing nga Domingo sab Oktubre 6 no 2019. Unya mga igsoon miaging Domingo ato magipaybalong adunay debate no nga mapahigayon karon. Ya sa ngalang gihapon sa duang station manager Sir Edgar Dagumo ang RMN DXDR Sangka sa Katarungan uban sa technical side si Sir Danny Lood o si Sir Expedito Tax Ilumba uban usab sa mga kauban niya no sa istasyon ang ato ang RMN DXDR Fans Club nga gipangunahan ni Nanay Corazon Balansag no uban sa iyang mga kauban o labi na gyud sa mga tumaigsoon nga mga dili katoliko nga nausab dinhi karon nga nakiguban kanato no og sa tanan nga mga naminaw no mayong hapon kaninyong tanan. Unya mga igsoon ang tema akong basahon no alang sa pagsugod ni atong programa. Ang tema nga nagaingon nga pamatud-an nga ang orihinal o matuod nga ngalan sa manluluwas nga mao ang Yahshua. Pwede hubaron pinaagi sa Biblia o mga referensya. Ang affirmative side nga mopamatuod niini mao si Brother Silbert Dondoyano sa Catholic Faith Defender sa Simbahang Katoliko. Ang negative side mao si Brother Edgardo Sumilay sa Congregation of Yahweh. Unya dunay mga lagda niini sa pagpamatuod no mga balaod mao na nga atog yun nga subayon gyud ang balaod no mao na og dili mo subay sa balaod mao na gingon nga law breaker no in English pa law breaker mao na nga atong kahuron ang mga palisiya no para ang atong pagdebate limpyo no unya mga igsoon doon namin mga balaod no gawas ana walay atake personal unya dili mo interrupt samtang nagsulti pa ang gipangutana. Mao na magigsoon no dayon ang una nga mohatag og barog alang sa affirmative side di na nato langano no kay nalangan na ta ito ato ihatag ni Brother Silbert Dondoyano alang sa una nga pagpaambit no sa maong pamahayag barog. Okay, but okay, daghang salamat Brother Moderator, Brother Nicolay Lucenius. Mayong hapon sa tanan o mayong hapon sa akong kaatbang si Bro Edgar o sa iyang kauban, iyang igsuon nga naagyo dire. O sa tanan, sa technical, sa tanan, no, ninyo nga naminaw mayong hapon. Ang atong tema karon atong ipabarog, una, sulod lang sa 7 minutos. O nakasigurado ko nga dili gyud nako mapadayag tanan diri kay pila raman ka minutos bisan gani ang akong kaatbang. So ang ato lang hisgutan ang pipila ka punto ngano nga ana ata sa affirmative side. Ang pamatud-an mao nga ang original ug matuod nga ngalan sa manluluwas nga mao ang Yahshua pwede hubaron pinaagi sa Biblia o mga referensya. Iyon ani manggod mga listener o kamong naminaw ron sa maong inigsuon nga debate. Sa akong kaatbang ilang stand nga kanang Yahshua nga ngalan dili gyud na pwede na tuhubaron sa lain nga termino o lain nga lingwahe. Kinahanglan Yahshua ra gyud. Pero kanatong mga Katoliko o sa Katoliko nga baruganan, pwede na siya hubaron sa Griego o mulutaw nga Jesus. Mo manggani sa atong mga Biblia ron, Hesus Kristo na. Dili na ingon nga Yahshua Messiah. Nainumdum mo sa The Passion of Christ nga diin ang kung wa ko malimot ato producer ana nga pelikula si Mel Gibson. Dito gi padaya gayod ang
Hebro nga paghingalan sa atong Ginoong Jesucristo. Yeshua gyud. Buot ipasabot nga dili ta mosupak nga ang original o Hebrew name gyud anang Jesus Christ, Yeshua gyud. Pero diri lang ta sa punto nga pwede ni hubaron og Jesucristo sa Griego. Ang akong kaatbang mobarog siya nga dili pwede hubaron sa Griego. So, ang atong punto diri nga atong himong premise, kung basahon nato ang Biblia, wala gyud pagdili og hubad sa usa ka ngalan. Muhatag tag example. Kana bitaw si Simon diha sa Biblia nga gitugyanan ni Kristo og mga yawi sa gingharian sa langit. Simon man gyud na siya. Dayon gi tawag siya ni Kristo og lain pagalingalan kung atong ikumpara ba sa Simon. Gitawag siya ni Kristo og Kepa sa Aramaic. Kepa, dayon git-transliterate nato nagsipas o gihubad nato sa Griego gihubad nato sa Griego labi na sa kuyo ni Greek Petros, then gi-in-English nato Peter, then gibinisiya nato Pedro. So kana pala nga punto mahimo di ay nga hubaron ang ngalan. Ug wala gyud tay mabasa sa Biblia nga gadili nato sa paghubad niya na. Bisan gani kanang ngalan ni James. Pwede nato nang hubaron og Jacobo. Pwede natong hubaron og Santiago. Ang uban gani Jaime. Unya wala may pagdili ana sa Biblia. Og ang lig-on nato nga kanang gitawag nato og kanang baruganan ani muadto kita sa authority. Kana bang authority sa simbahan ba? Kay kung ang simbahan adunay authority sa paghimo ana nganong musupak man ta, di ba? Tingali walay mabasa sa Biblia litra por litra nga mahimong hubaron ang ngalan nga Yeshua to Greek nga Jesus. Litra por litra wala siguro mabasa na. Susama sa pag-ingon po nato nga wala po'y mabasa sa Biblia litra por litra nga gadili sa paghubad. So both litra por litra sa both sides parehong dili mabasa litra por litra. Ang pagdili sa paghubad ug ang pag-ingon nga kinahanglang hubaron. Litra por litra wala. Pero sa implication nga pamaagi sa paggamit og Biblia, makaingon ta sa Katoliko nga pwede ganang hubaron kung muari ta sa authority sa simbahan kung gitagaan ba siya gahom sa paghimo niya na. Now, ang tinuod na simbahan gitagaag authority ni anang gitawag sa in English og binding and loosing. Nana sa Mateo 18:18. Ang iglesia gitagaan og gahom og giingon diha nga what you bind og loose o ang inyong idili og itugot diri sa yuta, idili og itugot usab sa langit. So mao na ang gahom sa iglesia. O bitaw nga sama aning pagdeklara pila kabasahon ang Biblia o pananglit kining bag-ong tugon, ang iglesia man mo'y naghimo ana, no? Tungod sa authority nga niingon ang iglesia, for example sa Council of Hippo nga ang New Testament aduna lamay 27 ka libro o dili man na mabasa sa Biblia nga giimo na sa mga apostoles, pero tungod kay ang ilang authority mapasa man sa ilang sumusunod na sa buhat 1:20 nga kung ang katungdanan mabakanti dunay mopuli, history will show us nga mga obispo man ang nakapuli sa katungdanan sa mga apostoles, so naa nila nang gahom sa pagdili og pagtugot. So mao na ilang pagkanaog ang desisyon nga 27 books lang ang New Testament. Unya nituo ta bisan ang akong kaatbang nituo nga 27 books lang ang New Testament. Nakaron pon karapong paghubad usa na kay ang Iglesia Katolika ang mga obispo ilamang gihubad og Griego nga Jesus. So approve na sa langit tungod anang authority sa Mateo 18:18 sa Iglesia nga ang inyong idili diresyota idili sa langit, ang inyong itugot. So kung dili ta musugot ana, so dili ta faithful o dili ta matinumanon gyud ani og unsa gitudlo sa Biblia. Di ba? Napagali sa Lucas 10:16 giingon diha nga ang naminaw ninyo, no? Buto sa buto ang iyang iglesia, ang naminaw ninyo sama ra nga naminaw nako, ang wala maminaw ninyo, wala usab maminaw nako. So ang tingog dai sa iglesia nga tinuod tingog puna ni Kristo.
Kay kinahanglan mo tuo man ta. So kung dili ta mo tuo sa desisyonan o gitudlo sa iglesia o iyang baruganan, so dili man day si Kristo mo atong gituhuan na. So ngano man na nga motuo ta sa iglesia, kay ang iglesia gitawag man iyang lawas. Di ba? Kaya kay ang iglesia gahubad man sa Grego og Hesus. So pwede gyud na nga hubaron. Pwede gyud na nga hubaron. So mao na mga igsoon nga kinahanglan nga dili nato supakon no kining sa atong pagpabarog, pero ang akong kaatbang iya pong katungdanan kay ni pirma man siya ani isip negative side, so iya po ning pamatud-an no sa negative side nga dili na pwede. No ang among gibasihan Biblia, dayon karon wala pagali kumukutlo og referensya no. Ako po nang katungod no. Pero Biblia mas katuhuan mo ang Biblia no. So ang Biblia ang ako lang gikutlo ang Mateo 18:18 by implication nga ang iglesia adunay authority sa pagdili og pagtugot. So kay ang iglesia gatugot man nga hubaron ni sa Grego og kanang Hesus, so approve ang langit ana. No, ang inyong idili sa yuta, idili nato sa langit, ang inyong itugot. So mao lang, diha lang siguro ko taman, daghang salamat. Okay, ato yung painomdom, no, mga igsoon, 5 minutes naman ng pag-cross-examine. Mao na nga ang matag pangutana, dili mo lapas 1 minute, no, ang tubag, para dagan-daghan nga mga pangutana. O diya nga to ang timekeeper, no, atong tawgon si Brother, sani, Rosiana, no, Brother Edgar Rosiana, mga atong timekeeper. 5 minutes na ba, no? Okay, ito yatag ang unang pagpangutana sa negative nga si Brother Edgardo Il Sumilay sa Congregation of Piawi. Okay, daghang salamat, Mr. Moderator. Ang buhat 4, Gs ngadto sa 12, nagsaysay may tungod sa ngalan sa manuluwas. Sa bersikulo 12, nag-ingon, nga walay lain nga ngalan nga gikahatag sa silong sa langit nga niini mga luwas kita. Kana bang pag-ingon ni Apostol Pedro sa buhat 4:12 nga walay lain nga ngalan, nagpasabot ba na nga hubaron ang ngalan sa manluluwas nga orina? Kung basahon nato ang teksto, wala giingon diha nga dili pwede hubaron. Kung atong basahon na ang bersikulo. So wala magpasabot nga dili hubaron ang Yes. pag-ingon nga walay lain nga ngalan. Oo. Okay, muna imong tubag. Sunod nga pangutana. Kay pwede man hubaron unya sa imong delivery, imong yung hubaron. Unya imong isgutan nga sa Greek Isos. Sa Binisaya nato unsa man? Jesus ra gyapon. Sa Chinese, unsa po? Wala ko kahibalo. Wa ka kahibalo. Sa bang nasod wa ka kahibalo. Wala. Okay. Pero ang uban bisag insik, Jesus man ni diretso depende. Ay salamat. Oh. Kay Jesus day gapon sa depende. isip. Okay. Sunod nga pangutana. Kay pwede man hubaron unya imong hubaron. Unsa man gituyo nga imo mang hubaron? Unang punto kay ang Ginoo gaalaw o kanang managlahi og pinulungan. So kita for example diri Bisaya ta din sa lain sa Amerika pud English. So kay gatugot man siya ana, so masabot nato nga dili gyud dautan o sayop nga hubaron. Kay kung nagdili pa siya nga hubaron, so ang ato mga pinulungan usa raon ta, Hebrew raon ta. Pero kay naa may Grego, na Tagalog, na ininsik, so kana masabot nga wala magdili ang Dios nga hubaron ang ngalan. Muna imong tubag. Pero ang pangutana, wa ba day ka makasabot anang Yeshua? Nganong imo mang hubaron? Sa ako nang giingon nimo nga way mabasa sa Biblia nga gidid-an ta sa labang magagagahom sa paghubad. Gani nay masabot nga dili gidautan ang paghubad. Kay for example kanang ngalan ni Pedro nga kipa sa Aramaic, gihubad man na sa Grego og Petros, then gihubad sa English og Peter, gihubad sa Binisaya o Pilipino og Pedro. Anong pwede man na? Okay. Pangutana, sunod pangutana. Kinsa may gahubad na ng Pedro o kanusa man na gihubad? Now, kung mayong kag Pedro, ato naman na pinulungan sa Pilipino, di ko kahibalo. Pero, kita mo siguro, nituo mo nga, gihubad yun nagkuhan. So, mo na nga, wa ko kahibalo, kinsa gay gahubad ana, pero ang importante diya nga wala ta didi. Oh. Balikon ko ang pangutana. Kay imo mang hibaron, buot ba ipasabot? Ako gyung klarohon.
nga og sultian ka nga ang orinal og matuod nga ngalan sa manluluwas si Yasua dili ka kasabot nganong imo mahubaron. Now, ang atong tema manggod, mahimo bang ako ng tubagon ug unsay meaning ana, pero ang atong tema strictly nga ingon lang nga pwede hubaron. So kung unsay but pasabot ana, unahin na nga issue. Time na, no? Na, kung ano, sinyas na nga to ang timekeeper kay madukdukan dali, no? Huwag na tutahoron eh. Walang kamo, madukdukan mo, hindi mo mutahon, no? Okay, na ito sunod sa laing kuan, panahon sa negative side, si Brother Edgardo El Sumilay, alang usab sa iyang paghatag sa iyang barog, no? Sa isip negative side nga adunay 7 minutos. Okay, daghang salamat Mr. Moderator. Ang tema klaro nga pamatud-an sa akong kaatbang nga ang orinal og matuod nga ngalan sa manluluwas nga mga Yasua pwede nga hubaron pinagi sa Biblia og mga referensya. Now, ako kung pananglitan madipinsaan sa akong kaatbang ning timaha malipay man gyapon ko at least sa iyang ipirman nga tema iyag yung gidawat iya pangipamatod-an nga ang orinal og matuod nga ngalan sa manluluwas mao ang Yasua lamang iyang hubaron. Natingali iyang hubaron kay dili siya magkasabot anang Yasua pero klaro kayong nakasabot siya kay gani siya pa ang na-affirm nga ang orinal og matuod nga manluluwas mao ang Yasua. Unsay iyang basihanan? Usana si Pedro gikan sa Kipa. Then mo ng Pedro. Then Petros, then Peter, then Pedro. Pero ang tema mangguna mo is hubad. Translation. Kanang Peter gikan sa Petros, Pedro dili na translation. That is transliteration. Makonsider na nga transliteration. Kaya og translation po'y hisgutan. Kipa sa akong nadunggan ng kaatbang bato. Ang hulugan. Kay bato po sa Greek Petros, medyo makonsilo. Pero pag-abot sa English Peter, that is wrong. Kay stone na na. O sa Binisaya, di na po. Pedro, bato ang Binisaya. Pero, ang tema, wala maghisgot o bisan unsa ngalan. Bahala nagkapila, hubad-hubaran ng kang Pedro, kang Pablo, kuban pa. Ang atong tema, very specific. May tungod sa ngalan sa manluluwas. Pwede ba nito hubaron o dili? Now, ang buhat kapitulo 4. Jis nga to sa 12. Ang iyang sabot sa kung katbang nga pwede hubaron. Muna nga, di ka kabasa matod pa niya nga, di nato mabasa nga nag-ingon ang Biblia nga pwede hubaron, di po mabasa nga dili hubaron o hubaron. Nga naman, kay kung nakasabot ta sa pasay sa kasulatan, kaya itong basihanan, kasulatan man, klaro kayo. Original man ang giwali ni Pedro, nga walay lain nga ngalan, nga gikatag sa silong sa langit, nga niini mga luwas kita. Now, ang katuyuan sa ngalan, aron mo ihingan, pagkadili na gani na, maong pagkahingan, Brad Silbert, dili na kinangalan sa atong manluluwas. Dugang sukaranan sa Biblia, Mateo 1:20, ngadtos 21. Kay kiningalan sa manluluwas, sinatag ni sa langit ng amahan, sa labaw makagagahom. Busa, ipasidanan si Jose, nga isip amahan sa pagkatao sa manluluwas, nga inikimugso anang bata, maugid na ingalan. Si Jose gani mismo nga isip amahan sa pagkatao sa manluluwas, wala gani hatagi o katungod sa pagbuot-buot kung unsay ihingalan. Now, akong ipahibalo sa akong kaatbang nga ang translation o hubad makapausap na ngalan. Muna nga, dili kakabasa nga nag-ingon ang kasulatan nga ayaw hubara. Kaya kung nakasabuta sa pasahe sa kasulatan, kay pinagi man sa Biblia ang atong tema, ang buhat 4:12 o Mateo 1:20 ngadto sa 21, masabta na to nga dili yun hubad, hubaron, dili hubaron, kay ang hubad
makapausab na sa ngalan. Matong diksyonary, makita nato nga ma-change gyud. Ma-change ang lugar, ma-change gyud ang ngalan basta imong hubaron. Muna nga dinhi sa kasulatan, kadto lang usadaan ka, duha lang daan ka bahin sa kasulatan, pruiba ebidensya nga lig-o na kaayo nga dili gyud usabon, dili gyud hubad-hubaron ang matuod ug original nga ngalan sa manluluwas. Ngano man kay kung ato pang hubad-hubaron, useless biya ang paghatag sa langit nung amahan sa labang magam sa ngalan sa iyang bugtong anak. Kung ugaling bisag unsa naman lang ang atong malitok. Pilipos 2:9, klaro kay nga kanangalan sa manluluwas sa iyang bugtong anak, hinatag na niya. Di ka na sa langit, balaan kay na nganganan. Munang akong paymatngon sa kong kaatbang, nga kinanglan magabantay kita, magakahadlo kita, ining paghubad-hubad sa ngalan sa manluluwas kay balaan ga kay nangalana. Hinatag na sa langit nung amahan. Ngalan na sa kaluwasan. Ngalan sa mahal nga manluluwas. Ngalan nga gikan sa langit. Kanangalan-ngalan karon nga nalimbungan ang kadaghanan nga kunuhubad. Ngalan na nga dili gikan sa langit. Muna nga balikon ko. Ang buhat 4:10 ngadto sa 12, sa bersikulo 12, original na nga ngalan nga giwali ni Pedro. Nga gipirmahan sa akong katbang nga ang original nga ngalan mo ang Yeshua. So Yeshua na nga matos pa ni Apostol Pedro, walay lain nga ngalan nga gikahatag sa silong sa langit nga nini mga luwas kita. O kusubon ko pag-ingon nga ang katuyuan sa ngalan mao nga aron mo ihingan. Daw di ka di naman Yeshua God nang imong giingon nga hubad, laki na nga man nga pagkaingan. Therefore dili na ngalan sa manluluwas. Muna nga dili pwede nimo hubad-hubaron kay ang hubad makapalahi o makapausab sa ngalan. Okay ba? Time na, no? Daghang salamat sa pagpapalingkod. Okay, ito yatag sa ni Brother Salbert Dunduyano alang sa pag-cross-examination, no? Ngadto sa negative side nga adunay 5 minutos lamang. Okay, daghang salamat, Brad Edgardo. Una na akong pangutana, ibasin ako sa teksto nga akong gigamit nga basihan o premise nga pwede hubaron. Ang Mateo 18:18, akong gikutlo ganina ang Mateo 18:18 nga pwede gyud hubaron kay ang matuod nga iglesia gitagaan og authority o gahom sa pagdili ug pagtugot, no? Ingon si Kristo diha sa iyang iglesia, ang inyong idili diri sa yuta idili nako sa langit, ang inyong itugot nakaroon kay ang iglesia gahubad man sa Griego anang Yeshua sa Hebro. So unsa may giingon sa Dios o ni Kristo diha sa Mateo 18:18 kay ang inyong idili o itugot man sa langit. So base sa iyang gisulti, nganong musupak man kaana nga ang iglesia na ay authority sa pagdili og pagtugot, kay imo man gisupak kanang paghubad desisyon sa iglesia, hunahuna sa iglesia nga gihubad sa Griego ang Hebro nga Yeshua. Dili kumusupak. Okay ba? Diyon ko palihog. Diyo. Dili kumusupak anang imong gibasa sa Biblia nga nagpasabot sa authority. Pero wala na nagpasabot nga imo po ng iglesia. Inyong iglesia nga mao'y dunay authority. Okay, Okay, lain ka pangutana. Objection gamay, moderator. Dili tema diri og kining akong gibarugan matuod ba ning iglesia o dili. Ang concept lang gud diri gud nga ang matuod nga iglesia adunay authority. Okay, noted, lain ang pangutana. Oh, so mao na gi-assume na nato nga ang matuod nga iglesia. So lain man okay, lain pangutana. Okay, so lain na lang. Okay. Ikadua, asa mabasa bisag masabot, kung dili litra por litra, asa mabasa o masabot nga dili pwede hubaron ang ngalan sa atong Ginoo nga Yeshua sa Hebro ngadto sa Griego nga Jesus. O asa na siya mabasa o masabot? Hubad.
dili kumutabag nimo og asa mabasa. Pero ako nang gipahayag ganiya nga dili na naangay ipangutana kung asa mabasa tungod kay kung masabtan nimo ang buhat 4:10 ngadto sa 12 ug sa Mateo 1:20 ngadto sa 21 dili nakaangay mangutana ng pangutanahan nga asa mabasa kay masabot klaro nga kanang maong ngalan sa manluluwas dili kinahanglan hubaron. Salamat. Laing pangutana. Nag-ingon ka kaganina nga kung hubaron sa Grigo o Jesus ang Yahshua sa Hebro, dili na Yahshua. Now, pwede ba muhatag kag bersikulo nga nagtudlo ang Biblia o mga apostol nga ingon nga kung hubaron, kung i-translate sa Grigo, dili na Yahshua? Kay example bitaw sa premise kanang Kepa sa dihang gihubad na sa Griego o Petros o in English o Peter, wala man giingon diha nga dili na Kepa kay in English o Peter. Okay. Nindot kini ang pangutana. Pero honestly, di gina mabasa. Pero sa imo pong delivery kay ka affirmatibo, klaro kay nga logical ang imo ang paagi. Kunya gani ako pagkang gitagaag pabor nga di gyud sumala sa Biblia, pinaagi sa Biblia. Busa pinaagi sa Biblia kanang buhat 4:10 ngadto sa 12, Mateo 1:20 ngadto sa 21. Klaro kay na nga dili gyud kinahanglan nga imong hubaron ang ngalan sa manluluwas. Unsa mang bersikulo ganito nga gitudlo nga dili hubaron ang ngalan nga Ay dili mo nang pagkasulti nga gyud dili hubaron. Nag-ingon lang sa buhat 4:12 nga walay lain nga ngalan nga gikahatag sa silong sa langit nga niini mga luwas kita. Nya kay ang original man ang ngalan nga imong gipirmahan Yahshua man ang original. Therefore kanang ngalan nga Yahshua mo ginay ngalan nga walay lain. Mausab gani na lain na nga ngalan. Ang ato manggong tema dire pwede hubaron ng Yahshua, no? Dili tampo. Okay, time na. Ikon. Okay, time na, no? Alang sa pagpabarog sa negative ato sa tagag panahon ang sa affirmative side alang sa iyang ikaduha nga barog sa 7 minutes yapon, no? Brother Silver Dondiano. Daghang salamat. Ang tema manggod namo ni Brother Edgar, pamatud-an nga ang original ug matuod nga ngalan sa manluluwas nga mao ang Yahshua sa Hebro, pwede ni hubaron, ato na lang iparaphrase ha, hubaron sa Griko nga Jesus, no? Ang basihan Biblia og mga referensya. Now, doon na ko'y katungod nga dili sa kumugamit og referensya, no? Kay para nako bisag Biblia lang masabot naman nga pwede gyud hubaron. Ang bersikulo nga mo'y gibalik-balik nako nga by way of implication pinagi sa gipasabot ang Mateo 18:18 nga ang matuod nga iglesia gitagaan og gahom ni Kristo o sa Dios sa pagbayn og los nga sa common version sa Biblia pagdili og pagtugot. Giingnan ang iglesia og ang inyong idili diri sa yuta idili nako sa langit. Ang inyong itugot nakaron klaro man gyud nga ang iglesia, no? By the way, separate topic ng moingon siya mao ba ning matuod nga iglesia mo, no? So nagrant na taron nga kining atong duha puros tinuod nagrant na taba. Ang atong gidebatihan man gud ron, pwede ba hubaron sa matuod nga iglesia? So that is separate topic ng kung ako muna og imo. Ang punto lang nga ang matuod nga iglesia pwede mohubad kay naa sa authority sa pagdili og pagtugot. So gitagaan mag-authority ang iglesia sa pagdili og pagtugot kay naingon si Kristo, ang inyong idili dire idili sa langit, ang inyong itugot. Gani doon na may gitugot o deklarasyon ng Iglesia Katolika nga nituo mo nga dili manggali sa Biblia mabasa litra por litra. Katulad akong gi-example kaganina katong Council of Hippo 393 AD. Nana ni sa referensya, although ako gadalag referensya dire, pero pwede ta mohatag ana sa ubang mga higayon
common man ni siya, naam ni sa history, nga sa Council of Hippo, gi-declare o gi-canonize sa mga obispo nga aduna lamay 27 books sa New Testament. Oh. Ang mga apostoles sa ilang council sa Jerusalem, wala silang magdeklara na. Unya, gani, kung mutuon ta sa history, unang siglo, ikaduha, ikatulo, ikaupat, dili biya 27 books lang ang gisulat sa mga Kristiyano, daghan biya. Nagali si Pedro Pirmas, si Pedro napay sinulat nga wala diha diri sa atong kuan ron, napay didaki, mga sulat na sa mga Kristiyanos. Oh. Unya, kinsa may ga-decide sa official list sa New Testament, mga obispo. Niadtong 393 Council of Hippo. Ang punto diha, kung walay authority ang mga obispo, nganong nituowan mo nga ang 27 books adun ang New Testament 27 books lang nga hukuman na sa mga obispo. Oh, so kana, so kay nituoman mo, so logically mutuo pud unta mo sa mga obispo kung moingon ang obispo nga pwede hubaron ng Hebro nga Yeshua sa Grego nga Jesus. Oh. Kay kung dili mo tuo ana, inconsistent mo, kay anong nituo man lagi mo atong Council of Hippo 393 AD nga gideklara sa mga obispo nga aduna lamay 27 books sa New Testament. Kana pong pagbutang og chapter o verse, ang mga apostoles sa ilang panahon wala nila butangig chapter o verse ng sinulat nila, di ba? O wala na butangig sumala sa kapitulo o bersikulo. Magwali ang mga apostol sa una, ditso rag kutlo sa unod, wala gay chapter of verse. Ang mga relihiyon ganiron na may number, bisag si Ilisuriano, mga ministro sa iglesia, sumala sa kapitulo 5, bersikulo 2, dili ingon ana ang mga apostoles magwali sa una. Kaya panahon sa mga apostoles, wala po butangig numero o chapter of verse ang kanang kasulatan. Kaysa may gabutangan na iglesia katolika, ang nanguna mga obispo. So kay ang mga obispo ra may nangulo sa pagbutang ang nagnumero, unya nganong nigamit man pud mo ana. Di ba? Ikaw mo ingon man ka sumala sa kapitulo o bersikulo nga gama-gama ra man sa mga obispo. So nganong kung magwali mo, moingon mo sumala sa kapitulo 5 bersikulo 2, kapitulo 27 bersikulo 1, nganong inana man mo magwali nga ang mga apostoles dili man inana magwali sa una kay wala pa man butang numero ang naisulat sa Biblia. Ang mga obispo raman may nangulo sa pagbutang og mga timaan nga numero, chapter of verse para sa yun tun-an. So, mo na nga itong gigamit din, gamit po mo. Nganong nituuman mo, siguro kay ang iglesia lagi, kato na ako nang giingon, nga naay authority sa pagdili og pagtugot. So, gitugtan ang iglesia nga butangag numero o chapter. Mo na nga, mayon ta nga, pila man ka chapter ang Book of Matthew, Book of John. Na mga apostoles, wala sila butang og chapter na verse. Mga Katoliko na may gabutangan na, yang anong mutuo man ta nga maulang na ang libro. So, but pasabot, na ay mga gihimo dahil sa mga obispo nga nituo pod mo. Kaya na ay authority ang mga obispo. Pero siguro, pili-pili lang inyo. Katong dili mo makauyon, dili pod mo musugot. Oh? Pero ngayo baka na, no? Okay, time na, no? Nasinyas na ang atong kon. Okay, ito yatang ni Brother Edgardo Sumilay alang sa pag-cross-examine 5 minutos. Okay, dahil salamat, Mr. Moderator. Ang Yeshua usa ka proper o personal nga ngalan, di ba? Yes. Salamat, no? Para nimo kay pwede man hubaron ang original ug matud nga ngalan sa manluluwas nga mga Yeshua, pangutana, husto ba kining paghubad sa proper o personal nga ngalan? Husto ba na? Sa gipadayag na nako nga walay pagdili diha sa Biblia sa paghubad ug tungod kay ang iglesia na ay authority sa pagdili og pagtugot, so kay iya man gitugot o naguna-huna man siya nga hubaron sa Griego o manggali na mga Biblia nga Griego pod. So mao na nga approve ang langit ana. Husto. Yeah. Okay, husto. Kung pananglit ang imong proper o personal nga ngalan, Peter, base sa imong birth certificate o ibang valid IDs. Karon kung magpadala ko nimo og kwarta 5,000 pesos pinagi sa bangko, dayon pag fill up nimo sa claim slip, Pedro ang imong isulat. Ingon nga imong ngalan, pangutana, mag-claim nimo ang kwarta. Okay, nindot nga argumento, nindot nga pangutana. Now,
ang imong gi-example na balaod ang gobyerno nga dili hubaron. Kay kung hubaron mo sa una kain is o pa lang. Pero Moderator. Okay, gadget lang. Isa dili ko butas tubag. Ay, ato sa maboton si Juan sa yan. Okay, okay. Ang Biblia, ang mga apostoles, wala sila maghimog balaod nga dili hubaron. Di ba? So ang imong gi-example nga sa gobyerno na sa ato ng tawhanon, na among balaod nga dili pwede hubaron ang ngalan ako nga Silbert kay kung ako hubaron naglaing pinulungan masipyat na mo daw na nay penalty. So kinahanglan sundon na to na. Pero ang ato magong topic ang ngalan man ni Kristo nga ang Hebro pwede ba i-Grego o Jesus? Wa may mabasa sa Biblia nga dili pwede hubaron. Okay, laing pangutana. Okay. Imo mangyong pasabot nga husto ang paghubad sa proper o personal nga ngalan. Doon na ba kay kapakita nga role sa proper o personal nga ngalan nga hubaron? Hubaron ang proper name o personal nga ngalan. Okay, sa logic, sa pangisip, no, sa rason, ang Mateo 18:18 igo na kaayo. Kanang authority sa iglesia nga gitagaan siya gahom ni Kristo o sa Dios sa pagdili o pagtugot. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. Itugot. Mo bitaw ni gamit mo sa Biblia nga naay chapter o verse. Kay gihimo na sa mga obispo nga dili man gani mabasa sa Biblia nga giingnan silang Kristohana nga butangin ninyo ang numero. Pero nigamit bisag wala nagsugos Kristohana kay di man pud dautan ug gitagaan man og authority ang iglesia sa paghimo na pagdili og pagtugot. So kay gihubad lagi ng Hebro nga Yeshua sa Grego nga Jesus approve na sa langit tungod sa authority sa iglesia. Okay, laing pangutana. Ay pangutana. Ang ngalan sa manluluwas hinatag sa langit ng amahan ug kana nasulat Yes. sa original ng kasulatan. Usa lang kangalan, di ba? Mao ginang Yeshua kay mo man Yes. ang original. Hebro. Karon, imong uyunan nga ang hubad makapausab sa ngalan. Mahimo sa pag-pronounce pero sa pagsabot dili na pag-usab. Okay, kanang Ang atong tema pagsabot ba og ngalan? let me explain. Pero sa anang kepa sa Aramaic paghingalan ni Kristo ni Simon, no? Kepa, gihubad man nag Peter sa in English, wala may mabasa nga sabto na nga giusob ang ngalan tungod kay gi-translate. Wala may Okay. pag-ingon ana. So ang Hebrew lang nga Yeshua gi-translate lang sa Grego og Jesus, pero walay teaching nga nausab na ang ngalan tungod kay gihubad. Now, mahimong sa pag-pronounce na lahi. Pero walay doctrine, walay teaching nga kung i-translate mausab na ang ngalan. Gi-translate lang. Mahimong nausab ang pagbasa, pero ang pagsabot maura kay nagtugot man og pag-translate. Gawas kung naay affidavit ba or kanang balaod nga gihimo sa iglesia nga ang ngalan nga Hebrew nga Yeshua ha, dili pwede hubaron sa Grego. Kana moyon ko niwala. Okay, laing nga pangutana. Last question. Ang ato bang tema pagpatumong, pagpasabot o ngalan? Sa Nehemias 8:8 apil magud ang Sa pagsabot. tema na to, pasabot o ngalan? Name. Mao lagi gipasabot sa Biblia nga pwede hubaron kay ang iglesia gitagaag authority sa pagdili og pagtugot. Og ang gipremise nato sama sa ngalan ni Pedro nga ang original gyud nga pagkalitok ni Kristo ana sa Aramaic kay paman. Yang anong mutawag malagitan niya Pedro. Okay, time na. Okay. Okay, salamat kayo, no? Alang sa panahon sa Una. rebuttal sa affirmative. Ato yatag ang kinalasan nga paghatag sa rebuttal side o mao gyapon ang constructive speech, no? Sa negative. Alang sa iyahang 7 minutos, mga igsoon. Brother Samilay? Salamat, Mr. Moderator. Mamuot ko sa kong kaatbang kay murang niyugi ba siya nga nitouch kong iglesia. Siya ramang ko'y nag-una-una. Kay ang ilang kong iglesia, Katoliko mo, ay doon ay authority. Gikan sa langit mo tong. Kaya mang ipasabot nga pag kanan ng iglesia ha, doon ay katungod paghubad. So, munang naihubad, nganong di manutuhan mo nang ako siyang gilabtikan, may man nagkamuna. Mo gyud ng iglesia nga mo, doon ay authority, dako ko nalisonon, lahi na po na ngalantugi.
ang atog yung isyo, tema, may tungod sa ngalan. No? Unya, kanang 27 books lagi, waman po may magsalig-ana in taon, ngagikan sa Katoliko. Nahitabo lang nga, ingon anak po yun ang naihab na sukod. Gani kami karon nagabasigid mi sa Israel kay dito ang magsukad ang kasulatan. Ngalan mo oy naa diha nga gidibatihan. Bahalag pila ka buok ng New Testament 27 books ang atong irgo diha may tungod sa ngalan sa manluluwas. Pwede ba hubaron o dili? Unya, nahimo ra ba nirong inconsistent? Kay naglikay-likay man niya kung kaatbang nganong mang dili nganong imo man yung hubaron kay di baka makasabot dili siya na mo responsive tubag kay delikado man kaayo nga maingon siya nga aron masabtan kay nakasabot biya siya daan nga kanang yaso original ug matud nga makngalan sa manluluwas pero og di man galing masabtan ngano man kanang Jesus Latinized Greek biya na nganong nasabtan man lagi dili man na binisaya nya mingon tag inconsistent kay ngano sa dihang na plaster ng Jesus ingon ra bagani ang katbang bisan sa China Jesus na tinuod na halos na tibok kalibutan sa diha nga matod pahubad kuno at least na hubad another name gyud na sa dihang na plaster na ang Jesus halos tibok kalibutan wa naman hubad hubara ano man na kini kinahanglan pamalandungan mao na nga balikon jud nako ang sukaranan sa kasulatan kay ang moingon na ang kaatbang nganong dili man lagi mabasa nga mingo gidili ug dito pa lang ni akong kaatbang panahon sa mga apostoles kay musupak man nga hubaron ang nga dili hubaron posibleng masulat pero kanigong mga translators bag-o man ni dili man ni sa panahon ni Yasua sa panahon sa mga apostoles ning nang lutaw ng Pedro wala man ni sa panahon sa mga apostoles munang dili nato mabasa litra por litra either kanang dili hubaron o pwede hubaron pero useless ang paghatag sa langit ng amahan sa ngalan sa atong manluluwas nga maugyon ng ngalana nga di ay mausub-usub man bisag unsa naman lang ngalana magkibalogon sa pud sa ubang nasod kato pa madaghan kayo munang akong usbon ginako nga mapamalandong sa akong katbang magbantay gyud kaigsuon magkakahadlok gyud ta sa pag-translate o paghubad ang ngalan kay unang-una walay rule sa personal name, proper name nga usbon. Naagani, gikan ni sa Amerika o pwede na may website. Nga matod pa dire, personal name are transliterated, not translated. Ang personal name nga, dili na i-translate ang rule. Napay professor sa university, nag-say-saya na nga ang proper name, personal name, dili gina hubaron. Kay og hubad-hubaron lagi mausab gid na ngalan munang wa siya mo tubag og klaro gani ako maklaim ba nimo ang kwarta nga 5,000 pesos kung akong ipadala nga Peter yang proper nimo niya yang ibutang sa claim slip Pedro kay di mo ginahusto muna nga iyang pasukaranan kana laging kipagi Pedro muna ang mga manunulat ng mga hubad sa wa na si Yasua wa na mga apostolis nagsulat ana nagbuot-buot naman lang sila na pero kana usa ka paglipat mga daghan kay mga maalamon karong mga tao nga daw nahimong walay magahibang kaagan sa rule sa proper name nagtuo sila nga ang Jesus hubad sa Yasua that is wrong another name gyud na mga higala ug mga igsoon intentional na nga mausab ang ngalan sa manluluwas ang buhat 4 12 o Mateo 1:20-21 maklaro gid na nga dili kinahanglan mo mangutanong kaatbang nga mabasa ba si Biblia nga gingon diya nga dili pwede hubaron klaro kay na walay lain nga ngalan nga gikahatag sa silong sa langit nga niini maluwas kita mao nang Yesua kung imo nang hubaran mahubaron mausab na
Dili naman na Yasua. Ngayon siya nga, kay mo'y gipasabot, dili na mo'y tima. Kay mo'y gipasabot, pwede magamiton na ako ang silver ng duyano niya akong ipasabot. Ang tinud ng manluluwas, di man na mao. Ang ngalan sa manluluwas, balaan kayo na. Gikan na sa langit. Kanang Isus di man na ikan sa langit. Ang Yasua raman. Usa, magkadlok ta na paghubad-hubad. Okay, time na, no, brother? Salamat. Salamat. Dito ihatag sa atuang igsuon sa affirmative alang sa iyahang pag-cross-examine 5 minutos. Daghang kayong salamat. Ang pangutana na po una, nining ikaduha nga pagbarog nimo sa negative, Brad Edgar. Nagisgot ka nga kanang paghubad sa Hebrew sa ngalan sa atong manunubos nga Yeshua, gihubad ngadto sa Greek o Griego nga Jesus. Asa man na mabasa o kinsay gatudlo sa Biblia nga pag-usab na sa ngalan. Mapag-usab na sa ngalan, no? Kay imo man ang gitudlo, no? Kinsa may nagtudlo nga apostol o unsay bersikulo sa Biblia nga upamatuod anang imong gisulti nga kung hubaron sa Griego o Jesus pag-usab na sa ngalan. Asa may mabasa? Ang tubag nako, Brad, kana ganing Jesus dili na Greek. Strictly speaking, Isos na sa Greek. Now, kana maingon ka nga asa mabasa sa Biblia, ako naman nang gibalik-balik payag nimo. Dili, honestly, wala lagi tayo mabasa litra por litra ng imong ipangayo. Kay pinaagi man sa Biblia ang atong tema. Pero lagi, balik ko na ako ang buhat 4, 10 nga to sa 12, then Mateo 1:20 nga to sa 21. Klaro gyud kayo na nga dili na angay ipangutana ng imong pangutana kay nagpaklaro ang mong bahin sa kasulatan nga dili gyud pwede ubaron ang ngalan sa manlulos kay mahubad makapausap sa ngalan. Okay. So, base sa imong gisulti, mo puyon ka nga dili mabasa sa Biblia ang imong gitudlo ron sa imong pagpabarog sa negative, dili mabasa ng imong gitudlo nga pag-usab na sa ngalan. Pag-usab na sa ngalan kung hubaron ang Hebrew nga Yeshua ngadto sa Jesus sa Grego. Moyon ka nga dili na mabasa sa Biblia nga pag-usab na. Inyo lang ng pagsabot. Balik naman na imong pangutana, Brad. Klaro man to kung tubag honest Ni uyon baka. dili mabasa litra por litra. Salamat. Kanang pangutana nga imong gipangayo. Pero akong gipahayag nimo nga kung nakasabot ka sa buhat 4:10 ngadto sa 12 ug sa Mateo 1:20 ngadto sa 21, klaro man kay na nga masabot nga dili nimo angay hubad-hubaron ang ngalan. Unsa bersikulo? Buhat 4:10 ngadto sa 12. Sa 12 na ingon walay lain nga ngalan nga gikatag sa silong sa langit. Mateo 1:20 ngadto sa 21, si Jose mismo nga isip amahan sa pagkatao sa manluluwas, gipasidan-an sa makagahong pinagi sa manlulunda nga kana gyung ngalana mo'y ingalan. Kanang gikutlo nimo sa Yeshua. Mateo og sa buhat 4:12, giingon ba diha nga tungod kay wala na ilaing ngalan diin maluwas ta kundi lang gipasabot si Yeshua, giingon ba diha gisumpayan ba na diha o maong dili hubaron? Okay, mo mong na imong gipabaron sa negative, giingon ba diha nga kanang ngalan sa Hebrew nga Yeshua dili hubaron sa Griego? Kay mo man iti magod. Balik ang pangutan na, Brad, kung naapatan kayo na ako'y manunulat din ikaw nagsupak nga ubarong ngalan, ang ngalan sa manluluwas, ulaton yun ako na. So, Biblia. So dili Pero mabasa. kay, klaro naman na sa Biblia nga, masabot yun na nga, dili ubarong ang ngalan sa manluluwas, dili na kinanglan ng imong pangutana nga sulaton. Okay, time na, no? Okay, salamat kayo, no, sa panahon. Then ito ang isunod ang summary alang sa matagusa nga adunay 5 minutos. O niya hindi napamanggutay kayo na ni mo alaw punta, no, sa tumaigsoon nga naa din ikaron alang silang pagtimbaya ba o pangutana, no? Okay, itong yatag ang unang matag siya summary sa negative side
nga si Brother Edgardo L. Samilay sa Congregation of Yahweh. Okay, 5 minutes lang. 5 minutes. Okay. Ako rabay, unang mo sa Marino, Yes. tulahin si Brad Silbert. I-explain lang nato sa mga listener. Sa mga debate ko, for example, Oxford, Oregon, kung kinsa ang affirmative, mo gyud awahin mo samari. Okay, ang logic ana, kung kinsa mo pabarog, tagaan siya panahon nga makadipid sa iyang gipabarog. So mao na kung magsige ko tag tubag-tubag di man mahuman. So mo ana na lang gitagaan og specialty ang affirmative. So mao na. So ang affirmative may katapusan. Bisag mobasa mo sa rules anang Oxford, Oregon. Muna nga, kamo tanong nga, matag debate, kaya namang yung specialty o privilege ang affirmative, nga dili po siya abusuhan, no? Opo, pwede po ta aron mapatas sa sunod nga debate, pwede po ta nga ikaw na po mo affirmative, parang ikaw mo awahin mo istorya. Okay. Ako Okay, na po, yatag. ako na pagpamina si Brad Silbert ni istorya pa unggot siya ni Balo naman ko anang role ana. Pero nagpasiaw lang gug ko kay siya mang gi ulahi. Okay, no. Unya, nibalo ko nga maningkamot man gini siya. No? Labi na siya mo ilas nga mo sa mari. Pero Iatag lang nato sa mga tao Lagi. ang paghukom. ako maning time 5 minutes. Mo ni. Nga wala gini madimpinsay sa akong kaatbang kay ang tima klaro nga ngalan sa manluluwas original. Namatod pa niya pwede hubaron ang kasulatan buhat 4:12 nag-ingon nga walay lain nga ngalan nga gikatay sa silong sa langit nga nimaluwas kita. Mao man ang Yeshua yang gipirmahan, mao man ang original. Kunya si Jose gani nga isip ginikanan amahan sa manluluwas. Wala gani atagig katungod nga bisag unsa ang litukon. Nga ngalan. Pasubuan jud manluluna mo ginay ingalan na ini kay Mugso. Basahin ninyo sa Mateo 1:20 ngadto sa 21. Ang translation makapausap man ng ngalan. Ang isyu ngalan pagkadili na gani na maong pagkahingan lain na ginangangalan. Gani giingon sa akong katba nga Greko ng Jesus. Strictly speaking, dili Jesus ang Greek, Jesus. Pero ang iya pong giingog translation dili man translation. Jesus sa Greek, Jesus sa Latin, Jesus sa English, pero Latinized Greek na. Jesus sa Binisayon, pero dili man na translation, di man nahubad transliteration. Pero kato yung example nga Pedro, Peter, besan pag-unsaon puro gina managlahi ng ngalan. So another name na muna mga igsoon nga problema na ni sa uban. Problema sa akong kaatbang iyang hubaro narampon na niya. No? Pero alang nako munang nisupa ko kay makahadlok kayo ang paghubad-hubad og ngalan sa manluluwas. Kay nga naman sa ako nang gingon sa unahan, hinatag ni sa langit ng amahan, hinatag sa labang makagagahom, ngalan nga gikan sa langit, ngalan nga labihan kabalaan, ngalan sa mahal nga manluluwas, ngalan alang sa kaluwasan. Busa para nako dili gyud basta-basta nga maghubad-hubad sa ngalan sa manluluwas original kay kanang paghubad lagi makapausab sa ngalan. Yesu ang original, imo nang gitawag og Jesus. Di man na mong pagkahingan, kay dili naman mong pagkahingan, lahi na nga ngalan. Muna nga, kanang mayong authority, mudawat man tag authority. Unang authority kanang naa sa kasulatan. Unya, mula gini, aksyon siya gihuging, kay hinglaptik man ko sa iglesia, alang-alang, nga mang ipasabot nga ang authoritative, doon ay authority nga iglesia, niya mo'y katuhuan ang ilang grupo. O, kana kong tinuod. Pero, di man po kumuingon nga tinuod ng maong grupo. Pero, gawas lagi na sa tema ng iglesia, brado. Ang atong tema is ngalan. Unya,
Klaro man kayo ng pasahe sa kasulatan. Kay kung usbon manggaling, i-translate manggaling, kay makapausap man ang translation, di na lang lagi maghatag-hatag ang langit ng aman o ngalan sa itong manluluwas. Useless na. Pagpasulat sa usa ka ngalan, sa manluluwas niya sa kasulatan, katong original, kung ugaling, pwede magtawag-tawagon, bisag unsa, pila kanasod ang ato ang kalibutan. Kung managlahi na og terbinong gamiton kay kunuhubad, pating daghana kayong paglitok, dili na Yaswa, another names. Usa peligro kay ng hubad-hubad, pero nara lagi naghubaron sa kung katbang. Pero ang pasahe sa kasulatan, kung nakasabot ka, galing yung mong balik-balik kong pangutana, kay gusto niya mabasa sa Biblia, nga dili man yun. Okay, dahil na, no? Dahil ito'y hatag. Salamat, Brad, no? Sige, Ito'y hatag sa mo summary si Brother Selbert Donduyano sa Catholic Faith Defender sa Simbahang Katoliko. Salamat. 5 minutes. Okay. Kadtong gihisgutan sa akong amigo nga dili translation ng Jesus. Okay. Kay transliteration lang, example niya nga ang Grego, then pag-abot sa Latin ba to? It sounds murag maura ni mo paminahon. Kung ibase nato sa Greek o Latin, pero kung mubase ta sa Hebrew, dayon atong gi Grego, translation na. Okay, lahi naman ang pag-pronounce. So, mao na atong pasabot, no? Baligon ko, kung ang Hebrew o ang Greek gi-Latin nga maura gyapon pag-pronounce, malahi lang tingali ang spelling pero maura ang pag-pronounce, muna transliteration mo yun ko niya. Greek to Latin. Pero kung moingong kag Hebrew to Greek, translation na. Kaya na lahi naman pag-pronounce. Pero kung moingon po siya nga pag-usab na sa ngalan ni Kristo, walay pagtulunan ng Biblia na. Kung hubaron, prasgudan ng kepa sa Aramaico, pagtawag ni Kristo ni Pedro, gihubad sa in English na to Peter, wa may pagtulunan ng Biblia nga pag-usab na. Mahimo lang siguro na itong ingnon nga gisubstitute ang in English sa kepa nga Aramaic. Pero walay teaching nga pag-usab na. Gawa siguro kung naay balaod nga nagsulti nga pag-usab. Di ba? Oo. So, mao na, walay mabasa sa Biblia nga gidid-an ta sa pag-translate, no? So, wala gyud kay kung mao na kana laging kepa nga gihubad og Peter, di undangan na po nato na. Kung kanang James Ford nga gi-Santiago na to, Jacobo, Jaime, wala man gyud pag-ingon diya nga pag-usab na. Mahimong una-hunaon na to nga nausab ang paglitok pero walay teaching nga pag-usab na nasngalan. Gawa siguro kung naay balaod nga kung in-translate sabto na nga pag-usab ngalan. Mao na. So iyang gigamit ganina ang argumento nga sulay sa atong gobyerno o pananglit Silbert ka. Dayon i-translate o ilahi nimo ang pag-pronounce, di ba? Sukan ka na, mo-trial ka na, lahi na nga case. Tungod kay, namin ito'y balaod atong gobyerno na. Oh. Pero ang ato manggod, lahi man ang Biblia. Kung naa pa sa Biblia, gibalaod pa sa mga apostoles, o bisan sa mga sumusunod nila sa mga apostoles, mga obispo, kung nagbalaod pa sila nga ang Yahshua sa Hebrew, dili i-Grigo nga Jesus, kana, pwede, saludo ko na. Pero kay wala man. So, ang ilang pag-translate sa Grigo o Jesus, valid. Ang akong tekstong gigamit, Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Mga apostoles may gitagaanan ng authority. Pero kanang katungdanan gud sa mga apostoles, mapanunod man na sa ilang sumusunod, nana masabot, mabasa sa buhat 1:20. Kung mabakanti ang katungdanan, dunay mo puli. Para sa itong katungdanan ni Judas na bakanti, nagpili sila kinsay na puli. So si Matias. So mo transfer ang authority ni Judas ngadto ni Matias. So history will show us bishops of the Roman Catholic Church man ang successor
sa mga apostoles, sunaan nila ang authority. Kay kana bitaw ang gahom sa presidente, mabalhin man na sa musunod nga presidente kinsay mo succeed niya. So ang authority pod sa mga apostoles mabalhin sa mga obispo. Tagaan mo na kog example nga mga obispong Katoliko ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles. Mohatag og duha ka obispo lang. Si Obispo Ignacio o Obispo Policarpo, puros na obispong Katoliko, disipulo na ni San Juan. Si Obispo Ignacio mo'y unang lilitok-an ng pulong Catholic pag-describe niya sa iglesia nga universal o makailapon. Oh, so authorized na katupong pagdeklara sa Council of Hippo. O nga gideklara nga 27 books lang ang New Testament tuo manggaling mo na. So ano nito mo na? So nagpasabot nga nito mo sa authority sa Iglesia Katolika. Pero kanang pag-translate ro nili mo mosugot ana inyo ra po na. Daghang salamat. Okay, time na no. Dayon, salamat kayo sa mga mga debater, no? Muna ang mga debater. Okay, dito yatag sa mga kauban nato din alang sila nga pagpanimbaya, no? Kaya labag yun iyan diri nga ga-drive sa motor padong diri, no? Nyari pa istoryahon. Okay, ito yatag ni Brother Totin Lontayaw sa Rock Rise. Ato igsuon nga aktibo kayo, no? Daghang salamat sa tuang pinagang moderator Nicolay Lucinos, usa ka butan nga moderator. Hindi na lang sultan pagkagwapo kay gwapo man gina siya. Pakidnap na naman, no? Kini magpatibay ako sa tanang nga naminaw karon sa membro sa Rakrasisa ug sa dili basta kay unas tanang nga amo ang kuan patibaya nga amo ang halandong pangulo dadi ayo balase og siyang pamilya ang siyang asawa og siyang pamilya og sa presidente namo ayo gumaat og kining bahin sa uban karon nga naminaw nagpatibay dili matagsa-tagsa nato kay adto na magdebate daghang salamat ilabi na gid sa akong asawa nga nasa gawas ron hapot ikalimtan. Daghang salamat kayo sa ako ang pinang asawa. Okay, ito yatag ni Brother Edgar Rosiana, no? Okay, maayong hapon sa tanan sa naminaw karon. O wala, bilang wala naminaw po. Apel tong wala sa naminaw. O labi na sa itong maptikon nga moderator na tagaan mi dito og time aron sa pag-greet sa mga naminaw karon. O pwede mo tana, Brad? Wala na murag great talantan, okay. Hapit na mga kuday. So, wala na may pangutana. So, ngayong hapon, daghang salamat. Okay, ito yatag ni Brother Kwan. May hapon, no? Ako lang i-greet silang Baklibar o si Malio Capero sa Victoria Country Homes, mga manggiitang security guard. May pamilya niyo diya o may hapon na tanan. Okay, salamat kayo, no? Dahil itong itimbaya usab nga namina sa atong programa si Brother Edgar Il Saso o si Brother Archie Dalman, no? Dinha sa Biasong ni Ciudad Santos Dipolog nga mga atong mga kauban ng mga Catholic Faith Defender. O dito yatang ni Kuan, wala na may Kuan, no? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Sunod Domingo po ang ato ang Kuan magtima ta kay wa may naka-schedule nga debate. Salamat kayo sa pagpaminaw sa ngalan gyapon sa atong station manager Sir Edgar Dagomo o ni Sir Danny Lood kini yung boss nga lagad sa mga programa Brother Nicolay Los Senios. PSPR, Tatak RMN. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo